Bisayan makasinati ang pag-uwan human ang LPA nahimo na nga usa ka tropical depression. Tubod sa tubig tupad sa kapilya sa barangay Basak Pardo gipahiling tungod sa pagduda nga makaayo kini. Usa ka drug pusher nga nagdumili sa pag-surrender gipusil sa wa mailhi nga mga tao. Pagbaligya sa pond sa SRP uyunan sa mga konsihal kun mahali na sa taas nga presyo. May hapon sugbog Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya Attorney Georgia makita na karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Sa atong mga balita, Kabisayan makasinati og mga pag-uwan karon hangtod sa adlawng Domingo. Posibilidad sa pagsud sa bagyong Karina makaapekto unya sa Central Visayas. Ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Sukad gaganihang buntag na kasinati na og pag-uwan ang sugbo tungod sa mapanganuron nga kalangitan hatud sa low pressure area. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uwan mula na't pahangtud ugma sa hapon ug mubalik karong adlawng Domingo apan hinay na lang. Matud ni Engineer Oscar Tabada, ang low pressure area makit-an 370 kilometros sa sidlakang bahin sa Borongan, Samar. Adunay posibilidad nga ang LPA mahimong bagyo. No, expected na to ni dako kay may chance, medium chance niya mahimo siyang tropical cyclone. No, ma-intensify siya ugma pa Saturday. Niining panahon sa pag-uwan, delikado ang landslide apan angayan sab nga pangandaman sa publiko ang posibleng mga pagbaha sa gayon nga mubunok ang kusog nga pag-uwan unyang gabii og sa kadlawon. Ang paglawig sa kadagatan mamahimo pa hangtod nga why gale warning nga i-issue ang ilang buhatan. Dili kayo dili kayo bawd, pero expected na to mga ugma og Domingo doon na natay kusog-kusog nga hangin maabot nga to about mga 30 kilometers per hour. Sa pagkakaroon naka-record ang Pag-asa Mactan og above average nga rainfall nga adunay pagsaka nga moabot sa 83.3%. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ang low pressure area nga nakit-an east sa Kabisayan nahimo na karon nga usa ka tropical depression. Kaganihang alas 10 sa buntag, ang tropical depression Karina nahimutang 195 km east sa Borongan, Eastern Samar. Nagsibog kini paingon sa northeast sa gikusgon nga 11 km per hour. Ugmang adlaw gibanabana nga mahimutang na kini sa mga 280 km east sa may Virac, Catanduanes. Ang masulod sa 300 km nga diameter sa tropical depression Karina makasinati sa moderate ngadto sa grabe nga pag-uwan. Mga mananagat sa mga eastern seaboard sa Luzon ug Visayas gipahimangnuan nga magbantay sa baluron ngadto sa grabing kabaluron nga kadagatan. Mga Disaster and Risk Reduction and Management Councils giawag sa pagpangandam ug pag-atang sa mga sunod nga weather bulletin. Karong alas 11 sa gabi, wala pa'y public storm signal nga gipahibalo ang Pag-asa. Tulo ka mga sospek sa pagpusil sa usa ka lalaki sa barangay Ibabaw, syudad sa Mandawi niadtong Martes sa buntag nadakpa na. Kapulisan mikonsiderang sirado na ang maong kaso. Ani ang report sa follow-up ni Jinky Report. Gikonsidera na karon sa Investigation and Detective Management Branch sa Mandawi City Police nga case closed na ang kaso ni Armando Toyco kinsa gipusil niya tung Martes sa barangay Ibabaw. Matud ni Senior Inspector Zenaido Sanchez, sirado na ang kaso tungod sa pagkasikop sa mastermind, sa gunman ug sa giingong laing konsabo sa krimen. Kini human giangkon mismo sa mga dinakpan ng ilang nabuhat sa biktima. I-consider na to ni close impact during sa interview. Ilang man ang gi-admit nga they're the one making this crime. So, i-consider na to na siyang close. Kaya, until, og doon na pailaing mong kawas, pero wala namang yung basis sa itong mga investigation ng gihimo.
Giangkon sa gunman nga si Melvin Hecale nga napugos siya sa pagpatay tungod sa suhol nga 5,000 pesos. Gitudlo niya ang 62 anyos nga si Rogelio Katipay nga maoy mastermind ug nagsugo kaniya nga patyon si Toyko. Go mo ko. Bayra yung si Kumel. Mau to na pusil ako. Ang isugo kay doon na may atraso ko na sila nako. Parte ang tinuray yun na di man kaingon nga magsilos nga naman ito magsilos kwartam gini tinuray hinungdan na naman. Apan si Antonio Berondo miingon nga wa siya'y labot sa krimen bisan og sa iyang balay mismo nakuha ang armas nga gigamit ni Hecale. Gidasunan sab kini ni Katipay kinsa mikumpirmar nga way labot sa hitabo ang gipasangin lang middleman sa pagpamusil. Pag humana na ila sa tabo, wag ko kinbalo na ang ilang bag ibutang man dito sa among akong boarding house ipuy-an, ya wala diha ka drive ko. Ya dito man nakuha sa mga pulis mao na among ko. Giklaro ni Katipay, dili love triangle ang hinungdan nganong gipapatay niya si Toyko, kundili utang nga nagkantidad og 138,000 pesos. Kasong murder ang gitakda katubangon sa tulo ka mga dinakpan tungod sa kamatayon ni Armando Toyko. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Naluwas sa usa ka concerned citizen ang usa ka batanong special child nga Chinese national diha sa reclamation area kagabi. Ang batanong insik usa ka babae nga gibana-banang nag-edad og 15 anyos. Sa papel na niya gisuwat ang iyang pangan kinsa nagpailang siya si Kimberly Joy Lim. Ang Women's and Children Desk sa Mandaue City Police nag-ingon nga maglisod sila sa identification sa bata kay di kini motubag. Apan usa ka Korean ang mikumpirmar nga Chinese national si Lim. Ang bata gikatakdang dad-o nila sa DSWD Mandaue. Korean Consul gikuan sa amo ang ni Sir Ligan, and then pag-ari dere na confirm, it was confirmed through him nga dili siya Koreana, so Chinese siya. Lain na sab nga mga supporters ni Daphne Lagun sa lungsod sa Tuburan ang mireklamo kay giingong gidapatan sa ilang grupo sa mga armado. Kining lalaki nga dibot magpakita sa iyang panagway, mipakita sa bunog nga naangkon sa iyang wala nga hawak human gingon gi-bus stroke gamit ang taas nga kalibre sa armas. Matud niya tumang kahadlok iyang gibati karon alang sa seguridad sa iyang pamilya tungod sa iyang pagsumbong sa hitabo. Samtang duha ka mga mensahe sab ang among nadawat nga nagpahibaw sa kasamtangang hitabo sa mga bukirang barangay sa Tuburan. Si Mayor Aljun Diamante una nang mihimakak sa pasangil nga hinimuan nila kini apan si Daphne Lagun di na buot pang mo komentaryo sa hitabo. Siya miingon nga atubangon nila ang mga kontra sa legal nga paagi aron panalipdan ang iyang supporter sa miaging election. Kamparo sa nga akong naong, bastroke nga akong kilid. Dili pa mabalik ang canyoneering activities sa duha ka lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Nasayran nga ang mga local government units sa Alegria ug Badian. Dili pa andam alang sa safe nga operation niini. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Karon na untang Lunes, Agosto 1, ang pag-operate og balik sa canyoneering sa lungsod sa Badian ug Alegria subay sa mando ni Gobernador Junjun Davide. Apan ang head sa PDRRMO Baltasar Tribunalo niingon, nihangyo ang LGU sa Badian nga sa buwan na sa Septembre ang pag-ablig balik niini. Request gyud sa LGU sa Badian na human-human naman ang Alegria sa ilang gitawag og preparation. Kumingon ka og preparation, apil niya na ang panalitan ang nanabakay trained responders
wa pa man sila. So ang rason, wala pa man sila. At the same time, wala pa naman ang training sa Badian team. Matud ni tribunalo daghang kuwang ang LGU sa Badyan. Hinungdan na dilatar ang pag-operate og balik sa ilang canyoneering. Kini sama sa business plan, emergency response plan, paghulam og team sa tour guiding ug ang pag-umol sa palisiya sa lokal nga kagabahanan sa Badyan. Ang nagpa-extend sila 1 month. So adto na ta sa September. Niadtong buwan sa Mayo, gipaundang ni Gobernador Junjun Davide ang canyoneering operation sa Alegria ug Badyan human nasuta sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga dili kiniluwas sa mga turista. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Naug daw ang balay sa usa ka suspect sa pagpatay sa usa ka managtiayon sa Busay. Wala na'y nagpuyo sa balay ni Dionisio Ardiente kinsa misibat human sa krimen. Siya ang suspect sa pagpatay sa managtiayon nga si Francisca ug Cardo Cupta dito sa Lower Maaslum, Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Wala pa masayri ang hinungdan sa sunog sa balay nga gibiyaan ni Ardiente. Si Ardiente misurrender na sa kapulisan. Ang sunog na alarma sa kabomberohan mga alas 10:40 kagabi. Naglisod ang bombero sa pagduol tungod sa kalayo sa iyang balay. Gisumpay-sumpay sa mga bombero sa ilang mga hose aron makaabot ang ilang tubig. Mga pulis gipang himangnuan sa nga para sa opisyal nga police operations lang ang mga bag-ong sakyanan nga gipanghatag sa mga police stations. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Pag ginamit na pang-personal ng ating mga pulis ay paimbestigahan natin ito. Ni pahimangno si Piero 7 Regional Director Noli Talinio nga gidili ang paggamit sa mga sakyanan alang sa personal nga panginahanglan sa mga pulis. Gidili usab ang pagdala niini sa mga lugar sama sa Bulangan o uban pang dapit nga walay labot sa police operations. Ang 21 ka mga sakyanan nga Mahindra Scorpio nga hinatag gikan sa Camp Crame, formal nang gi-turnover sa Piero 7 ngadto sa mga nagkalain-laing police units. Gihatagan ang Cebu City Police Office nga gibawian og sakyanan sa City Hall. Definitely mayroong effect sa kampanya natin sa illegal drugs kasi kailangan din natin ng mga sasakyan, mobility. Pero siyempre tuloy-tuloy pa rin yung operation natin. Yung ating kampanya, especially on illegal drugs. Mato ni Talinio, wa siya mahiubos sa pagbawi ni Mayor Tomas Osmeña sa mga sakyanan ug mohimo sila og lakang aron mahusay ang relasyon sa kapulisan ug mga LGU. Hindi naman, decision ni Mayor yon. Kami naman, sabi ko nga, kahit na anong mangyari ay ibibigay pa rin namin yung full support namin sa kanya o sa lahat ng LGUs dahil sila yung partner natin sa pag-maintain ng peace and order. Si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Joel Doria nagkanayon nga dili mahimong babag sa ilang trabaho ang pagkuha sa City Hall sa mga sakyanan ug armas. Bisan og limitado ang ilang resources, dili kini mahimong rason nga muhinay ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas. Tayo po ay magtatrabaho sa abot ng ating makakaya and we will do our best to fulfill that mandate. May epekto ba, sir, sakaling kunin lahat? Actually po, ang sabi nga po natin is we will be operating to sa best ng ating makakaya and kung ano man po yung available resources natin. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipatay ang usa ka gila nga drug pusher samtang natulog uban sa iyang anak. Kini giaksyonan ni Sheen Canonigo. Upat kakabhang sa kalibre 45, biberon sa bata, habol, unlan ug nagbana ang dugo sa ilalom sa folding bed ang naabdan sa homicide section dito sa netabong pagpamusil sa Barangay Calamba kagabi at ubangan sa Indiaski Temple. Si alias Pakloy Nabuwa nakaangkon og pinusilan sa nagadaiyang parte sa lawas o nabugtuan sa iyang kinabuhi dito sa Cebu City Medical Center. Ang investigador sa homicide section nga si PO3 Winston Ibanez nagadayon nga si Nabuwa naghigda sa folding bed uban sa usa ka tuig niyang anak. Usa ka tawo ang miduol ug mopusil sa biktima. Hinuon wa maigong anak sa biktima nga iyang tupad sa paghigda.
Susihon sa kapulisan ang kuha sa CCTV camera sa palibot nga posibleng nakakuha sa video sa nahitabo. Sinabuwag giilangan na lang bigit sa gidili nga drogas ug usa ka gibisita sa kapulisan sa gihimong Operation Tokhang apan dumili sa pag-surrender. Ang biktima, nagigdar ako, no? Base sa impormasyon nga nakuha nato, nagkuyog ang anak bata, pero ato pang pangitaw nasa na yung anak. Hangtod karon wala pa masayre sa mga pulis kung kinsa ang nagpusil kang nabuwa. Kituhuan nga trabaho na usab kini sa mga vigilantes. Alang sa Aksyon Bisaya, Sheen Canonigo, News 5. Comelec Regional Office miauhag sa wa pa nakaparehistro nga moapa sa deadline kutob ugmang adlaw kay wa nay extension nga himuon ang moang buhatan. Si Jing Kirisit sa detalye. Sukad gibuksan sa Comelec ang registration alang sa SK ug barangay elections, miabot na sa 180,000 ka mga tawo ang nagparehistro sa tibok rehiyon 7. Ang maong datos, consolidated report kini gikan sa upat ka mga lalawigan sa Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Matud sa Regional Director sa Comelec, maayo ang turnout sa mga nagparehistro karong tuiga. Apan di nila matino kung dunay pagsaka tungod kay way basihan kay dugay ng way nagparehistro sa SK. Kung may increase yan, it's very minimal sa regular voters. Sa SK, wala kaming basihan ngayon kasi yun nga, wala pa tayong registration for the past years sa SK. Giklaro sa Comelec, wa sila'y nadawat nga direktiba nga nag-extend sa maong registration. Kutob na lang ugma sa alas 5 sa hapon adlawng Sabado ang registration period. Human nila sirhan ang mga buhatan ugma, i-consolidate na nila ang mga list of voters ug ang election registration board na mo'y mo determinar kung angayang i-approve o disapprove ang application for registration sa publiko. Well, usually, ang karamihan sa mga grounds dyan ay hindi naman talaga registered or residente ng barangay yung nagparehistro. Ayan, isa sa mga grounds yan. Kasi lalong-lalo na kung may mga hakot system, yung hinahakot. Kung minsan yung ibang napapasama ay hindi naman resident of that barangay. Subling gipaybaw sa Comelec nga ang mahitabo karong Oktubre, usa ka manual election. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Mga pulis nga napakyas sa pag-submit sa ilang salen nag-atubang og investigasyon. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gipa-explain ang 49 ka mga pulis nga non-commissioned officers human napakyas sa pag-submit silang Statement of Asset Liabilities and Net Worth kon SALN. Ang lakang kabahin sa gihimo nga internal cleansing ug lifestyle check sa kapulisan. Una nilang gisusi ang mga police officials ug police officers nga nalambigit sa illegal nga drogas. Matud pa ni Superintendent Henry Biñas, ang hepe sa Regional Investigation and Detection Management Branch, buot nilang masayran ang rason sa mga pulis nga wala makasubmit sa SALN. Aduna sila'y nakitang mga rason nga dili reasonable hinungdan nga ila kini nga gi-evaluate. So, however, there are some cases wherein the reason is justifiable. So, we need to require the personnel involved to explain why. As of now, 49 yung pina-explain na mo, and we are now evaluating ang rason nila. Mato ni Biñas nga pinaagi sa SALN, makita nila kung ang katigayunan sa pulis na haumba sa ilang sweldo o dili gikan sa illegal nga kalihukan. Dinhi sa PRO 7, adunay mga pulis nga nalambigit sa illegal drugs nga gilabay sa lain-laing rehiyon. Kay makita man na nato diha kung unsa ilahang assets or kanang ilang properties. Based on that, tanaw nato ang aktual kay pasigwa i-declare po. Kaya ang presumption, ang kuwan sa balaod, nga kung ang imuhang assets or imong properties dili proportionate sa actual or sa income nimo, legitimate income, ang presumption is that is an illegal wealth or elgate na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mayor Tomas Osmeña isumbong sa DILG kung dili niini ipatuman ang mga proyekto nga gigahenan na sa kwarta sa syudad alang sa kapulisan.
Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nambiligro nga dili mapatuman ang mga minilyon nga kantidad sa mga proyekto alang sa Cebu City Police Office tungod sa pagbakwi ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa iyang suporta sa kapulisan. Matud ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Committee on Public Order and Safety, sagad sa iyang gipangahamanan nga mga proyekto alang sa kapulisan ang wa mapatuman ni Osmeña hangtod karon. Ang mga proyekto ang napunduhan na sa konseho ug labaw nga gikinahanglan sa kapulisan. It's unfair for the constituents of Cebu City. The people of Cebu City deserves that kinds of projects kay para na sa pag-maintain sa public order and safety. Lakip ni ini ang 108 million pesos alang sa pagpalit og mga police emergency vehicles, 20 million pesos sa pagpalit og mga high-powered firearms og training sa mga police. Gigahinan sab og 17 million pesos ang pag-rehabilitate sa karaang shooting range ug pagpatukod og bagong CCPO office sa kantidad nga 50 million pesos. Matud Tumulak, angay lang ipatuman ang mga proyekto tungod kay duna na kini budget ug di usab kini mahimo nga gamiton alang sa ubang katuyuan. Well, adto gyapon na mobalik sa konseho. No? Adto gyapon na mobalik sa konseho. Amo gyud i-pursue. I-continue gyud. Okay, this is for public order and safety. Kuno galing magmagahi si Mayor Tomas, bahad ni Tumulak nga sako sa Team Rama ang pag-obligar ini o pagpaabot ni ini sa Department of Interior and Local Government. Gawas sa mga kahimanan alang sa mga pulis na ponduhan usab og andam na i-distribute ang 18 ka mga ambulance alang sa mga barangay. Kanunduman nga una nang gipang-recall sa City Hall ang ubang mga sakyanan sa mga barangay, kapulisan o bisan mga armas na iya sa City Hall. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Temporaryo nga gipaundang sa mayor sa Daan Bantayan ang police operations batok sa gidili nga drugas. Buot nila nga atumanon usa ang daghan nga misurrender ubos sa Operation Tukhang. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kapina sa 700 ka drug pushers ug users misurrender sa kapulisan sa lungsod sa Daan Bantayan. Matud ni Mayor Vicente Luot, gipaundang una niya ang mga police operations batok sa gidili nga drugas. Ila una nga giprocess ang mga ni-surrender. Those who have surrendered, amo sila adtuon dito sa ilang mga barangayan for processing, no? For post-care processing. Nakigtagbo usab si Daan Bantayan Mayor Vicente Luot kang Vice Gobernador Agnes Magpali aron mo konsulta sa pagpalambo sa turismo sa isla sa Malapaskwa. Buot niya nga masayran gikan sa Vice Gobernador kun unsay angayan niyang buhaton sa Munad Shoal ug Isla Digato. Gisaaran siya sa Vice Gobernador sa paghimog usa ka meeting alang sa pag-usab sa Malapaskwa Development Plan nga taod-taod na nga gipatuman. Matud ni Mayor Luot, buot niya ipausab sa Malapaskwa Development Plan ang kabahin sa environmental protection. So we have to develop, we have to sustain, we have to protect. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan mihangyo sa publiko sa pag-abag kanila sa kampanya batok sa gidili nga drogas. Gipahibalo sa kapulisan ang ilang mga hotline numbers aron makahatag ang publiko og impormasyon pinaagi sa text o tawag kalabot sa illegal nga drogas. Giawhag sa kapulisan ang publiko nga di mahadlok sa paghatag og impormasyon kanila hilabi na batok sa mga sakop sa kapulisan nga nalambigit sa gidili nga drogas. Gipasalig sa kapulisan nga confidential ang matag impormasyon nga ilang madawat ug dili nila ibutyag ang numero ni adtong muhatag og impormasyon. Lalawigan sa Sugbo dili pa andam alang sa usa ka emergency hotline nga ipatuman ni President Rodrigo Duterte sunod buwan. Matud sa Kapitolyo, pipila pa lang ka lugar sa probinsya adunay emergency response team. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Buwan sa Agosto mapahimusla na ang emergency hotline nga buot ipatuman ni Presidente Rodrigo Duterte. Si PDRRMO Head Baltasar Tribunalo niingon nga ang emergency hotline dako kayo og papel sa early warning communication alang sa pagresponde sa kalamidad. Apan matud niya, di pa sila andam niini sa pagbutang og emergency hotline. Makig-alayon si Tribunalo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa pagtuki niini. Cebu City, pero wala pa man sila naghisgot o patawag, no? Pero pulis lang patawag, kita patawag, no? Because it's a very good avenue where we can channel our concern at the same time ang mga tao po mismo. So I hope it's good to have this 88 911, but the protocol must be carefully followed and there has to be a kind of study, no, to ensure that everyone will have the access, dili mabinuangan, dili maabusuhan. Matud ni Tribunalo, kinahanglan nga hatagan kini og igong panahon sa pagtuon kung unsaon nga masayon ang akses sa publiko. Ang emergency hotline bukas sulod sa 24 oras ug magbutang sila og standby team nga moresponde sa alarma bisan unsang orasa. Magamit usab kini sa rescue group sa 19 ka local government units. Dapat manguhit ta sa taga-LGU. Doon naman natay 19 ka mga emergency response team, dapat buhi sila, di lang papel, di lang picture. So, kung mingon nga dool sa Naga, din the Naga Emergency Response Team, mingkag Toledo, mingkag Tuburan, mingkag Mandawi, nagyo na siya. Sa 51 ka munisipalidad ug syudad sa probinsya sa Subo, 19 lang ang adunay local disaster response team. Dagko nga munisipyo, ban bisag gagmay, pero depende man gud na sa usa ka local DRM officer o sa local chief executive. Karon 16, 17 up to 2019 mo na akong panghingusgan gyud, no? Na doon natay na anak niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tungod sa tubig, gikagubtan og inom sa taga Barangay Basak, Pardo sa pagtuo nga makaayo kini sa mga sakit. Gipasusi kini sa barangay ug wala bay nabuslot nga tubo sa MCWD. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Gilinyahan o gigaguptan, mao kini ang inadlaw nga sitwasyon sa gawas sa kapilya sa San Roque sa sitio Laguna, Barangay Basak, Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Karong Domingo na ang pista sa kapilya, apan dili kumbira ang gigaguptan apan kining tubod sa tubig sa kilid sa kapilya. Biyernes sa miaging semana, nagsugod og pagkaos og tubig ang pipila sa mga residente sa pagtuo nga maayo sila sa ilang gipamati sa lawas. Natol kini sa pagsugod sa nobinaryo sa kapilya, hinungdan nga mas midaghan ang mga magkaos og tubig bisan kadtong gikan sa laing mga sityo og barangay. Gibantayan na karon sa barangay ang palibot sa tubod tungod sa tensyon sa pag-inilugay sa linya nga miresulta matud pa sa paghunong sa pagtubod sa tubig. Apan human nangayig pasaylo ang mga residente, mitubod og balik ang tubig. Kanang ingon nga pagtuos mga tao, di kita kapugong. Di kita kapugong anak kay ila man ginang kuan jud nga ang mga tao kay babeta nangita jud paglaom. Sa tiring karon lisod kay ang tambal, daghan tayo tagi pamati, nga kuan. Pero as of the moment, naatay gi hanyo sa City Health nga ipa-check ko ang tubig. Unsa jud yung quality sa tubig nga di kuan. Di inyo gikan aron nasa tay sa gamay lang explanation ba. Taud-taud na nga namatikdan sa mga residente og mga tambay ang tubod apan wala kini nila panumbalinga. Niadtong Domingo, kalit nga may kusog ang agos sa tubig atol sa pagsugod sa pag-ampo sa kapilya. Gikabalakan karon sa barangay ang kadaghan na sa mga tao nga miinom sa tubig apan wa pay gikataho nga dunay nagkasakit sa pag-inom sa tubig. Gikuha na sa City Hall og sample ang tubod alang sa laboratory test aron pagsusi kung luwas kini nga imnon. Nakig-alayo na ang barangay sa MCWD aron sa pagsusi kung dunay nabuslot na tubo nga posibleng gigikanan sa tubod nga way hunong-hunong. Magdili sa mga tao sa ilahang pagtuo na sa pagkuha sa tubig. Ang amo lang gikuan nga gikuha na to siya og water sample just to check na wala bay water contamination. Kaliwa sa mga pagsuway ug mga problema sa kinabuhi sa tao, natural lang nga ibaling sa tao ang iyang kaugalingon ngadto sa labang magagahom kung manginahanglan. Sama pananglit ni ining milagroso na tubig nga matud pa naghatag og paglaom sa mga dunay gipanghambing sa panglawas nga maayo. Wa pay siguro kung asa gikan ug unsay naa nimong tubiga apan alang sa mga residente
paglaom kini. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ug sa atong live news karong hapon, duha ka engineering students sa Amerika ang nakaimbento sa usa ka bag-ong klase sa fire extinguisher. Kung diin, pinaagi lang sa usa ka sound, pwede na niining pawon ang kayo. Kini may dakong kalainan sa naandang fire extinguisher. Ani ang report. Sa unang tanaw pa lamang niini, nahisusama ra kini sa usa ka ordinaryo nga fire extinguisher nga giimbento nilang Viet Tran ug Seth Robertson. Apan makita ang kalahian niini kung gamito na kini sa pagpawong sa kayo. Tungod kay imbes nga chemical nga foam ang gamiton, pulos sound ang mugawas gikan sa sud sa maong fire extinguisher nga naimbento sa duha ka estudyante gikan sa George Mason University. Nadiskobrehan nila nga ang mga musika nga adunay ubos nga nota sama sa madungog nato sa mga hip-hop dance music maoy makapawong sa kayo. Gipili nilang Tran o Robertson nga gamito ng sounds para pagpawong sa kayo, sanglit ilang nakita nga di kini magbilin og mga kemikal sa usa ka lugar sama sa paggamit sa fire extinguisher. Sa una, nagtuo ang duha nga dili moobra ang ilang ideya ug nagtuo pa sila nga mahagbong sila sa ilang klase tungod sa maong proyekto. Apan sukwahi sa ilang pagtuo, nagmalampuson sila niini ug gani gitabangan pa sila sa universidad nga ilang gisudlan sa pagkuha og patent alang niini. Alang sa walay karapusang mga chika, obari ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Cotsera, ang to word of the day nagkadayon. Ang naglalakad ng matulin, malamang late na sa appointment. Agay! Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Have a good weekend, Atty. Have a good weekend, everybody. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kaya di lang kutob sa balita. Aksyon!